Ito na ta? Ito na ta kay hapon naman pod. Uli na to kay. Laylay para ito Brad. Si magabinan ta. Lagi kay mo duty pa ba ko niya. Balo sa taas na. Oh. Sige. Ay, paro na. Oh, balaban lang ta. Amo boss. Kuha na mi, alair mi gawi. Lagi mo. Sige. Amo ikan boss. Derby. Derby. Dog mo. Biya isa. Yahoo! Para ni. Na magina. Pinas-pinas sama na. Ini nakabihag. Ginan sa yung kaliron. Alay mo boss ba? Alair, alair. Sige, sige. Sige boss. Oh. Nainay lang ha. Okay. Kwarta. 3 hours later. Hello boss. Legar lang. Ay, salamat. Sila man. 750 boss. Layo mong good. 7 kilometers ba? Layo kayo. Mahal basag kaayo nga. Musulina oh. Wala na. 750, gulay basag kaayo. Ilan na kilometro dito? 7 kilometers din. Ay layo biya pod. Ay na lang pod napatay pang kuan sa ang tubil. Nakikwarta din? Ba't ako nagkwanta na Madrid kay napildi ba ito ganina ba yun? Sa kusabong ito ganina itong gantuan. Mulo ka pliti. Wala na. So may plate na ko nga. Paano ko nabiling didri? Mula gyapon ko. Na. Nya. Yang sa tayo. Imo ni? Dili niya ako brad sa amo ra silingan brad. Bungot man ni kasugok day bantu lagi malas-malas sa kinahawat. Kinahawat ra nimo. Okay. Nang una magtagiya di ako lang pagdala dito kay basi pud matarian pud ay nga. Pagtsamba lang ta nga panglas sultada nato makabawi ta. Sa unta ni kano mo ni kwarta ra. Wa iki pampalit dari bisag kindi bro. Na. Ako na bala ni. Basta kay di man kanimo. Oh, di na ako brad. Kinawat ni. Oh, maingon pa kay wala may tagiya dito brad di ako. Kawatan. Eh, bentar lagi malas-malas tadi mo sa mga brad eh. Ay, ako. Kana brad. Basta kay dili nimo ha. Oh, kana brad. Sa ako na ibawa alas tagi anak brad, taglibur na nun brad bro. Kana lato yata siya brad. Kasi 50 ra mo plite. Talibong po na di na patay sukli. Sige. What's up mga tipak? Sakit ako ingon. Ay na ko isingit mga tipak ha, ako isingit ha. Sigato sila mga Sibuy Tipak, wa pa sponsor na sponsor Sibuy Tipak. Kato mga hilig dig mga talpak. Kato na kanyo. Talpak. Kamera. Talpak, naraw talpak. Naraw talpak, hilig og talpak. Testingi din ninyo. Kato mga hilig og talpak sa mga sige nagkapildi, palianin do ha. Testingin ninyo yung mga manok, power greens ang i-supply ninyo sa inyong mga manok. Kasi sila 5 ka klase sa bahog. Conditioner, stag maintenance, 7 kinds, slasher o concentrate. Dili mo magmay ani guys, kay mismo kami nakakita mi sa ilang mga manok, nindot kayo katong mga manok nila gi-supplyan sa power greens. Ay ako mismo ko guys, nakita gyud ako ilang mga manok gibawagan aning power greens, nindot kayo resulta. Ang mga outlet nila ani na sila outlet na sa suking agrivet like CDO, Bukidnon, Sargent, Davao Region, Hinguog, Butuan, some parts of Surigao, Iligan, Kapatagan, Dipolog. Kana nga mga area guys, visit na ninyo diya guys. Nadia ang power greens manufactured by Golden Rabbit. Go. Ilan to? 750 boss. 750. Ang pretty na mo. Kuan. Ha? 1,000 man siya. Di ko malautan na boss ki. Kung lagi busolina, unsa balik lugar na ko boss, wala pang busolina. Saan na ko nang boss be? Di na magan siya ni kay 750 raman, 1,000 man siya. Kaya lang may pretty nimo. Nah. Saan na ko na. Huwag busolina balik. Ay na lang para walay samok. Ibalik na lang wasa magikan kay wala may plite. Wala man ang bili ng kwarta. Barinig kita sa mo. Lagi bus ki. Wag balik na ko, unsa lugar na ko pabalik lugar wala kay gasolina. Oh no. Ibalik ini mas na kay agian dia nga gustong manok, balikan niyo.
Sayang din ni Power Greens na ba ni? Oh, kusog ganing nga manok. Wala lang namo na kuan lagi na tari ganina kay wala man hurot man. Power Greens na? Power Greens na. Power Greens na. Sure ba? Power Greens lagi ni di ka mangbayan mo. Wa po balibo. 750 ra man ka complete nimo. Hindi ka magmaya na. Power Greens mo ka ni? Power Greens lagi na. So, antarap ni Power Greens ba? Ginansya ko ani. Sada ni mga manok ni. Okay, ganyan boss. Sige, Manok ganyan yan? lang boss. Ganyan lang. Power Greens mo ka ni? Power Greens lagi na. Sige, sige. Hindi ka magmaya na. Tara ko. Sige. Isa. Come on. Brad, Brad. Ito sa kalibo ng manok, Brad. 750 ra tong plate eh. Patay sa kuya na. Sukli. Sakto. Pilam na plite 750. Isa kalibo man na. Manok na yung gipliti gani na. Mao gani, isa kalibo man na. Dapat suklian minimo. Kita may alakan si ani de. Ano malkan si Mangka? Pila man ang plite na mo 750. 1,000 man na, balor 1,000 na. Power Greens pa gid na. Power Greens mo ka nga ni. Power Greens lagi na. Sige. Kan si ani. Sukli mi 250. Kwarto yung sukli. Sa man di mo sukli sa mo. Sakto? Dili. Oh. 250 man ang 250 ato. Sige. Kani murag ginansya tani ron ba? Ana yun eh, Brad. Hindi man tarig dyan sa tani sa sukli at ikaroon. Ngani kay ang driver sa balabal gamay gutok. Ato nang ilaro no kayo. Sige, Brad. May sukli bi. May kan si ani noon. Ginansya. Oh. No. Sa man na. Power Greens ka po na. Ano po? Sa man ikaw. Power Greens na. Uy. Sana man ang uni nga. Oh, imo nang piso tag 250 man na Power Greens daw na. Imo na wala. Uy! Uli na to si Mikawatan. Shout out. Boy Tipak. Shout out. Shout out dahil ko kang Brad Rick Baguio. Loyal supporter kaya pong kainas ni Boy Tipak sa Nati Barba TV. Shout out Brad. Shout out sa Dipolog, sa Gambit Dipolog. Shout out! Shout out Gambit Dipolog. Shout out. Ikaw Brad. Shout out Brad. Nagpapag Kabanok. Shout out. Tabaw. Tabaw na ni, tabaw. Ikaw mo shout out. Kaniya, naraw kaning picture nga nasa ubos. Mao ni siya ang mga produkto sa Power Greens kain sa pikas, mao ni ang manufacturer nila ang Golden Rabbit. Ayog kalimot guys basta makaadto mo ani nga mga mangita mo ani nga maato mo mga bahog sa manok. Kani gyud ang pangita. Power Grains o manufactured by Golden Rabbit. Katulang daghang salamat. Thank you po day kayo sa pag-sponsor kang Witty Pack. Thank you. God bless.